Tagpila ang barbecue. Ano sir? Ano manahan so? Ano sir? Tag 5. Ano ba? Kani sir? Tag Ano 50. yung ating diro dire sa barangay Uwak? Uy, sir! Asa ka sir? Asa sir? Barbecue, dalikyat lang mo dire sa Uwak. Ano? Libre buga kahoy. Hindi ba? Ano tagaya? Tana magbunot taglube. Kang yan? Ha? Kang gagisinda? Mo libre kay skinde. Matay pa na skinde ice cream. Ano man? Ice cream na. Wala po noon. Mo tagbata kay. Ice cream ba? Wala po ba? Corneta, dami corneta? Wala po gol. So sige may nga po no. Apo na baron. Init na. So karon kay magbunot maglube. Nga kwares tindahan nilang kuan kay Dod. Busy sa mga kuan. Barbecue, hi! Napasi kuan idol. Dira dayo. Sana? Tah, bani ko ba? No, taglube lagi eh. Mangawat? Oh. Init naman ang damo. Maski suno na. Right, mana? Right guys, so padong may magpaglobe no. Ato may lamingan nilang mamane. O ba naman yung kabaw si Gisler ang gagaw. Right. So niabot na may dire sa kuha no, sa lamingan nilang mamane. Naka. Nay kuha na mong lobe ah. Uy. Kug. Kuha din mo. Ano ba? Suno ni 24. Birthday pa din. Nakuha din na sunon pa ni ma. Ugmo ning. Ano ba nang namay. Uy, ano ba yung mga cute nga bibi oh. Wala na ayaw eh. Mga jo ko na isang buhok. Murag kuan ba yung murag mga tukoy nilang yan ba? Yung New Zealand. Hansa na. Ha? So mukha may globe kay among buntan. Eh magbiko may 5 kilo. Ay bay nilang papadel sa una. Wow, ngawat maglubi anong lahat. Ano eskwelahan guys, elementary, dire sa mga sa Uwak. Dimiao. Diba? Pila bok. Bunta na tong bayron. Na po. Sindig, napay mahagbungan to. Right, nakuha na tong lubi ng kinawa no. May bay lang tinors. Tinora og ni Atinalin. Kuha na tong lubing kinawat. Ato ning buntan kay magbiko tag dagan jamo. Eh so nabat mas balay no. Nagsugo na sila bunot. Ha? Di na kuha ni nanay kay ron di mo baho. Oh. Ibang kuan daw tong awa una. Kuhaan to mo. Okay ra to. Tanga mo guys sa pagbunot. Bunot ko. Uncle John. Pang ba. Sige mo madre. Matanan. Dili mga mo kuan. Nagkuha mo re. It's a prank. Pasod mong bunot oh. Matik ba? Matik. Yan pagbunot guys, yung tinapuan tinalayan ba. Ako kuno guys, oy guys. Ikaw dere. Amo ka. Tanaw na ko guys, ako bunot. Oh, Mailok di ka na paligan. Uy hawiri na imong uan. Nang nas kamot aron dili maditso si muntian. Kada bang nas bundaw. Na awa mamao na. pitak ko kana. Kanang nay ay adyo nimo. Bonito ito. Wa na mamao gyapon. Sambal mong tijan anak. Tritan kana. Someday, kana. Di ko kay bang bunot. Ah, na dai. Bonita na re ba. Di man pabor na ako kay walhon man ko. Paspikas. Bebe ako na ko be. Suway ko, ikaw na pahihoy dara eh. Dili ka magipos tag binlan.
anak intay. Balihagod kay bali man tuwahon, winawhon man tungo. Asay adyon pabor nimo. May dayog matambunan nag anino oh. Lindag bad lingit di. Hello. Ito eh, puso no nang buhat ng taas. Ano kay landong na to? Ano? Gaya man. Gamay ro ko ipagdok tig tinuod. Ipagdok tinuod ba? Nang una-una na bungon mo hawid god. Manundog po ka ng wahon o di mo pabor ng iyong anak. Buwan. Nagpili na dito. Langan-langan. Si Uncle Junjun ray bunot guys, pasapasan kay. Magipos pa may buwad humay. Musakanes kay Dodzo. Atay manok. May manakaay dres. Uwak. Makuha pa ba na ang nastubangan? We got isang sako. Kuwang ba day? Eh. Video rin muna. Boy sa. Butong. Apila nang patay na masira na ubos guys. Sa mga ikan. Ha? Dito sa. Hi sa vlog. Hi bo. Hi. Asa may pulis? Ina, hi vlog. Sup guys? Sup guys? Musta mo guys? Oh, ikaw vlog. Na, nasa papa guys. Sa kalobe guys. Laling. Guard si shout out ang taga Mindanao. Kasi may taga Mindanao day. Silang TV. Nya. Di. Nag-vlog ko. Hi nila. Kamusta sila? Kadang sundang oh. Oh, number naman nila. Na, sige may kontak. Oh, taga niya. Di kami namutong. Ha? Hamay to. No, kana day. Saka sabi pili ko. Opo. Okay, so day mga bata, dira na si Jake, anak ni Kuya Doming. So ikaw mo day? Ikaw, Saan ka nang wana? likod. Likod sa bay? Butang liso dira tapo ka. Kaya atong gisahon. Kinay ka sa man anak. Anak. Inalen. Ha? Inalen. Anak ka tinalen? Oh, kaano mo dia? Ikaw. Oy, nauwa mo ni si Lia. So muna kakao dira sa mga no. Oh. Magic. Wow, may kakao eh. Yan, ibuwad na siya guys para imong squatting. Ang uban, daot ng uban. Kakao. Nasa likod sa bay. Lami, Jack. Jack. Asay lami na ko. Kisa man eh. Si. Ha? Tutoy, tumalon ka. Ang adit. Unta? Anak ang adit. Adet, shout out mama Adet. Tutoy. Oh, kuyawan, matawad. Ano naman sa itong igit ni sulpot? Kawan na ba da? Smile, aray kamiro. Smile ba? Smile. Smile. Ay, ito lang ng liso to yung iluwa. Kaya ito na yung buwad.
piyawang nga ako ng batawag. Karo mo kakawag kuan. Orang ngipon giluwa ba. Terus sup-sup orang dali mau ga. Terus sup-sup. Bro nagsipon ka. Terus sup-sup ba. Bro baga pa man mo na. Balikan niyo sop-sop. Niluwa daw tunla. Kibuan na to. Yata yung bataan eh. So manatag ko ano, manatag bunot ug lube, pamutong, o kakao, unsa pa. Karon last part kay hapon naman. Magipos na po may binlad. Magaling kayo na mo one. Guys, ikarga pa hipos kay wa may mo video ni mo kuan. Guys, so kana ba maghipos sa binlad yan. Anang na sa likod bitaw. Sa mi sila yung pictorial sa likod ba. Maksuya kay. Wati, wati kay. Apel sa vlog wati. Shoutout mo kuan ba. Shoutout sa Igso. Tay drag mo kuan daw. Vlog mo gud ko. Guys, sige may panghipo sa sana all. Sana all. Tatanan. Sama nang lamua. Maya. Kedua. Gatot na. Ha? Kita magagawa na. Atur kami kay dapaw. Atur ka kay dapaw. Ano man yung namin karton? Buslot na bro. Sot balik ako. Atur ka to kay dapaw. Nanay kakatol magkuan. Mag-ipos o gumayo ka. Katol na mo. Katol, murag siya, katol. Katol, di magkapareha. Palisan. Palisan. Hindi kayo nakabuli sa support mo. Tuwiran ba ito? Tidak tahu ngapa kan? Ayaw, gawa na kita po lagi. Katuo ba? Katuo. Katuo ta, bako. Okay, so mana maghipos diri sa simbahan dapit no. Bali na pud mi sa sentro, sa Pikas. Padagan kay dadto. Singo na sa guys, singo. Singo. What's up guys? So hipos pud mi no. Ay kala sa mi. Gadag. Guys,
Bibo, dami na magipas ah. Tabang sa reler, terus motor-motor. Ito. Okay rin ba? Amatang. Ayo terus. Ilaw man, Nicole? Pagkatong gisod una, mutay gawas. Kana pa dinero bay. Ano pa rin eh. Pagbiling para unsang gabi eh. Paano na eh? Sing. Basta mo sing. Asa ka mo sing? Bati na. Bati na. Dumong na imong. Alright guys, so naman na tagkuano panghakot sa binuwat. So mana pod maghakot na pod dito para ibuwat na pwede kang kinlasa. So see you tomorrow.